RMN Drama presents Handumanan Sa Kaawit. Ano ba daw siyang kaagi karon? May kaniwit sa kababae nga taga Negros Occidental ang atong matatampo nagdasangan nga Ami. Mao ba day, Christine? Gikuha na sa kamyo sa liga sa basketball sa Picas Barrio? O, day. O ba niya tinik-parade, ha? Sure! Supporter ba ako ni mo, friend? Thank you, friend. Kaangayan, dyan sa akong amiga sa iyang gisulog na marong nga jersey, oy. Misamot na siyang kaputi. Ay, dugay kay mga lalaki ang mitayag niya. Gwapo masagos si Christine. Niya, puti, bright pag yun. Ay, makasuyat ko ng amiga, oy. Iyan, ikitanan. Hala, nibabay na ko ay. Hala, mo tingalin na ang captain ball ay kanang iyang paris o kupot sa banner. Hala, ka-cute, uy. Misa mo siya kagwapo tanawan sa iyang kandiis. Day, bidaog na sila. Ali, ato sa doolon. O ba, Nico? Kay ipalailati ka nila. Ha? Uy, ayaw ko, dili ko. Mauwa ko. Ikaw ba? Uhugot down. Kita ang mga gwapa, angay lang nga ma-proud sa itong beauty, no? Char. Ali na ba? Ikaw gibno. Dali yun. Chris, uy. Huwat na kunin mo dito pa. Ni anay noon ta. Hi, guys! Congrats! Oy, may dool yun taon ang nakapa-inspire sa atong Captain Bulda. Kanina pa ning nagpanlingi si Bay Adrian, ni mo Christine. Congrats, Adrian. Biliban ako ni mo, uy. Shooter kay ka. Thank you, Chris. Sulagma na to eh. Pasin tungod kay, naka-inspire na ko. Sure ba? Todi ay, ila-ila rin mo sa akong best friend, si Ami. Si Adrian, ilang Captain Ball. Unya, kini si Janjan, ang pinakatabian. Og kanha, si Teban, si Saison, og James. Tuan ang uban dito ay, busy na. Hi, Ami. Hi. Ay, mas gwapo siya sa duel. Oh, pa dyan ako. Excuse me, Bay, ha? Kay mas parison mi ini niya, da? Jan, at your service. Front guard. Pero kung kita na niya, ako ang mamahimo na yung card. Disot ka uptik sa cheeks, Janda. Sumdi ay, paaptik kay na mayroong panahon na. Kaya kung magpadugay-dugay ka, maunan kas uban, nga nag-apasab niya. Bye-bye. Gutom na eh. Tara, mga na ta. Ako'y taya. Mau ba? Mo na'y ganahan ako ni Ubay. Galanti ka basta na'y chicks. Unsa? Chris? Rice pa ka? Ikaw, Ami. No, thank you. Diet ko. Salamat. Busog na ko. Uy, mauday ng mga siksi kay Musa. Kay gagmay kay mukhaon. Ikaw ba Di nagabay mo sa kaon. Nga mo ka dako nga. Pura buyag. Dako ang kikagaon. Ay, kalain mo ba eh. Libre boy-boy naman ang imo. Tanaw mo, oy. Kapoy na. Unya, pilit na kayo akong panit sa init ganina. Kakaligoon na kayo ko. Uy, ayaw nagaligo ha. Hindi ka buti mo. Mapas mo ka. Ihato lang ka. Nagbuto man ko. Ay na lang. Naaman si Ami. Okay ra ko day, uy. Don't worry ni Ami. Ako ihatod niya. Bahon Chris Ami paulis ila. Aron di ni mahago. Ami, huwag ka dyan, uy. Ay, naunsa man ko, uy. Di man ko makatuog. Di man mawasa kung nauna si Adrian. Ang ka-cute niyang smile. Ang iyang ka-gentleman. Ka-caring. Ang iyang... Ay, iyang pinudukan kang Christine. Ngumurag mo lapos. Klaro kayo nakagusto siya sa kong amika. Kwapa masab si Chris Good. Sexy. Samtang ako. Ay, nga nung na-crush masab ko ni mo, uy. Duka ra ni, uy. Ikatog ko ra ni. Wa na may laag-laag si Day Christine rin sa amo. Sa kinabisihan sa papay ay nga bakasyon man unta. Ay, at tuon ko kani sa ilap eh. Ay, Day. Sorry good kaayo. Dili ko ka-entertain mo ron kay manlakaw mi ni babe. Kinsa babe?
Si baby nga itong silingan? Asa man mo? Uban ko, pe. Huwag ko'y lingaw. Babe, oy. As in baby. Si Adrian ba? Ha? Ay, wa ba ka mabalitai nga kami na? Kamu na? Dara, labot na si babe baday. Hi, Ami. Hi, Adrian. Day, ato na mi ha? Sige, day. Una lang, ha? Sige. Bye. Sila na di ay. Kalain sa akong gibati. Maramang kong gisakitan. Nayapag na magkatingali ko eh. Mag-unsam ta din sa plaza, day. Magkita mi ni Adrian. Ha? Uy, makadisturbo ko ninyo. Dili, uy. Kapoy kasi katubang nga kami ring duha day, uy. Pool. Gipauban po ganin ako si Janjan aron aligre. Di maguta, gigkumulaag ron. Nya, mamugos man gyud. Gipula na ka ni Adrian nga kabag-o pa ninyo. Da, ambot ba, uy? Pulaanon mo kay kuglaki, uy. Oh, hala, si Marco man na, oh. Uban siya mga barkada ay, nagbike. Marco! Milingi, kay kamay ko, day. Kadigat ha, akong doolon. Nanas na si Adrian og Janjan paingo din oh. Balik ako dayon. At doon sa sa si Marco. Ami, baby. Kumusta ka, aking mahal? Okay ra. Hi, Adrian. Hi, Am. Ay, Asam to si Christine? Nakakita og kaila sa unahan ay mobalik ra ko na si dayon. nahilis na gyud tawo ng ice cream. Ako na lang na, baby. Anong kun? Kami nagsabot. Pero tuwa siya pagkikuban sa uban. Apasan sa dako ha. Ayaw na. Sa puton sana. At alam waton din eh. Sige. Oh, ay, nana paingon ay. Day. Sorry ha. Nalingaw kong tabi nila Marco, good. Mamauli na ta. Uy, Mga pag ang pagduol na mo. Magipamauli na ka. Jesus da. Sige pita tang gauban. Gikapoy na ko eh. Mauli na ta. Tanaam. Ha? Unsa? Kamu na ni Marco? Unya, si Adrian? Akong gibuwagan sa tax kapi eh. Gipulaan naman ko niya day, uy. Seryoso kaayo. Laay kay kauban. Dili parehas ni Marco. Christine. Oh, si Adrian man din nanawag. Yan naman ka. Hello, Yan. May mo magkita da? Anal ko sa inyo. Ha? Oh, sige. Magpaabot ko ni mo. Dali lang talingkod ilam sa kaway sa mangga kay hangin. Salamat ha. Naibawan kang gibuwagan ko sa mga amiga. Oh, gahapon. Nagkasulti mi. Iya ko gibuwagan sa text. Gento ko sa sila. Dili mo tubang. Di sa mo reply o putubag sa akong cellphone. Gisakitan ko in love kay ko sa mga amiga. Mihilak siya. Tabangi ko magbalik siya na ako. Adrian, kuan. Sorry yan ha. Pero, may lain naman siyang uyab. Si Marco, schoolmate na mo. Mauna nga ikong gibuwagan. Huwag na siya musulti sa inungdan ko nga ano. Huwag matukunin mo saan niya. Nagkasabot ko sa imagibati yan. Pero, dili lang gitingali mo alang sa usap-usa. May makita ka pang laing babae nga alang git mo yan. Babae nga tinuod nga magmahal nimo. Maugin ang nagkapait ko magtinarong ta. Binuangan hinuta. Makatagam. Ayaw, uy.
Kabata pa ni mo, unya mo tagam na ka. Dili ba, ingon anak man yun ng mahigugma? Usahay, mapakyas ka. Huwag ka na, nagpasabot nga dili pa siya ang gitagana alang mo. Salamat sa pagkatubang mo na ako karon ha. Anytime, Adrian. Basta ikaw. Padayon na nga mong panagsuod ni Adrian hangtod karon. Walang siya masayod sa tinuod akong gipati. Di kung dili pa lang uwaw alang sa usi ka babae nga manguyab, ako na nang gibuhat. Sa pagkakaroon, kontento na lang ko nga mag-uban ni kanunay. Dini na lang kutob, ugagad salamat sa inyong pagpaminaw. More power, RMN. Mao kita mga higalan kaagi ni Ami nga taga Negros Occidental. Ang mga kaagi gibata nagduwa sa radyo ni Marites Parva Albores ug gabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamusap mga higala ug mga sulkin ti paminaw. Kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang nining tulumanon handumanan sa kaawit care of RMN Productions Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Umaga ipada sa handumanan official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, tagang salamat sa inyong pagpaminaw. Maayong adlaw kanyang tanan nga mga nagpaminaw karon ining tulumanon. Kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Ubra ug Atty. Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga mo'y maghatag og kinabuhi nining akong suliran. Tagwalan ko sa pangalan nga Jo, 24 anyos, ulitaw, taga Manalungon, Negros Oriental. Palahi kini akong suliran tungod kay bahin kini ug gugma. Ug manghinaot ko nga inyo kining katagan ug pagtagad. Bahin kini sa sitwasyon namo karon sa akong uyab. Aron inyo masabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Asa ka man kuno, Jo, nga pusturaw ka man kayo. Magkita mi karon sa akong uyab, ma. Oh, may uyab na day ka. Nga wa man ko makakita nga may babae kang gidadilis ato, gimong gipailang ilang imong uyab. Amo lasang gitago ang among relasyon, ma, oy. Unsa? Kaya naman. Bawal din yung relasyon. Ang ambot ko ipasabot kon minyo man ang imong uyab. Dili, oy. Simba ko yung taon. Di gitaon ko mo, patulog minyo, ma. Unya lagi be, ngano man laging tago-tago man ang inyong relasyon diha. Minor de edad pa manggod siya, ma. Buot mo ipasabot nga, nanguyab kag bata pa kaayo. Hello, babe. Niyan ako dapit sa inyo. Dili sa baybayon. O sige, babe. Paabutan ko diha, ha? Kaya mangita ko pagi nga makaikyas ko. O sige, babe. Magpaabot ko. Bye. I love you. Matagkita na mo ni babe na ako. Kubaan di ko. Kay basun-basundan siya sa iyang mga ginikanan. May bawaan ni nga manag-uyab eh. May uyab na siya. Tingalin o. Kasabaan na niya siya o. Bawalan na yung makikita na ako. Paabutan na ako sa lalim din sa baybayon. Malangay mas babe na ako. Huwag mo siya text nga. Nga dili siya madayon. Huwag mo siya sa mga kasabutan. Ano ka? Huwag ka siya makakitag higayon na makaika sa ila. Tawagan ko ba kag-usab, no? Kinsa nang lain mo ka-text? Oh, babe! Kitsa nang lain ni mong ka-text, uy. Sige makagtanaw sa imong cellphone. Hey, lain ka text good. Ikaw man ang tanga kong tawagan. Tawagan ako ni mo kusab. Anong dugay man ka? Sorry, babe. Nangita pa mong kukog paagi nga makaikyas nilang mama o papa. Babe, mingon na kay ko nimo. Usa mo ko nang tagsaram ta magkita kay stricto man kay mong papa. Maulag gi, babe, uy. Ganahan na ba yung takong hibaw sila si papa o mama nga may uyab na ko? Ano, unsa man? Atong sultihan? Ha? Sure ka? Di ka mahadlok ni papa? Huwag tangon ko lang ng akong kadlok, babe. Tungulog alang nimo. Ano, unsa man? Madto ko ugma sa inyo? Sa buntag? Aron ba nga, di na ta magtago-tago kung magkita ta. Huwag aron sa nga, makaila sila nga ako ang imong uyab. Ah, sige. Panandam ko para ugma, babe. Kulbaa ini. Unsa
kaya akong isulti kung ang papa mismo ni Lalin ang makaabli ng putahan. Bahala na. Di ko papiktan niya akong kakulba ron. Kay love na ko si Lalin. Uy, babe! Kapurmal ko ni mo gisulob. Oh. Alangan, aron ba limpyo ko tanahon si yung papa? Oh, Mo na yung papa? Pa, si Jo. Mayong buntag, sir. Si Jo ko, sir. Uyab ni Lalin. oh, unsa? Unsa uyab? Oy, Lalin. Ay uyab ko na dahil nga kabata pa rin mo. Oy, ikaw lalaki. Unsa may nagkaon ni mong tawhanay ka? Nga nanguyab ka man ng akong anak ka minor de edad. Ha? Sir, kahibaw man ko nga 15 anyos pala ni si Lalin. Pero may respeto ko niya, sir. Wasa ko magbinuang sa imong anak. Tinuod ko na higugma sa imong anak, sir. Pa, ayaw lang kasuko pa. Kinaginagugmaay man mi ni Jo pa. Dong, taro nga lang yung tao ng akong anak, ha, Dong? Kung magkita magani mo, gusto ko nga anhira mo sa among bay, ha? Dili ko gusto nga dadon-dadon ni mo kinis layo nga dapit, ha? Oh, sa ato pa, sir. Huwag kay pagsupak sa among relasyon. Salamat kayo, sir. Isaad ko, sir. Tumanon ko ang tanan nimong gisulti. Nalipay kay ko nga way pagsupak ang istriktong amahan ni Lalin sa among relasyon. Ug tuod man, kada Domingo, makapamisitan ako ni Lalin sa ila. Kay, mora man ang panahon nga makahigayon ko. Kay nagtrabaho naman ko. Daga mga tentasyon nga miabot sama sa kamilang duha si Lalin ngadto sa ila. Apan wagi ko magpadaha kay nagtuman ko sa kung saad sa iyang amahan nga dili na ko binuangan ang ilang anak. Unya, usa ka Domingo sa akong pagpamisita. Ayo. Babe. Si Ju ni. Ayo. Matay ni tao. Asa man di ka sila? Lalin? Babe? Oy, Dongjo. May buntag, ma'am. Si Lalin? Ay, maayo kay may anhi ka. Kay may isulti ko nimo. Ha? Ano sa mala, ma'am? Jo, pagbuwag na lang mo sa akong anak. Ha? Sabi, di ko makabuhat niya na, ma'am. Basta kay pagbuwag mo sa among anak. Kay minor di edad pa siya. Ogwa na sila Len din sa amo. Tuwa, akong gipada sa among lugar sa Cebu aron mo magkalagyo. Kay lisod na. Naibaw man kung minor de edad pa sa Lalin, ma'am. Pero, huwag man ako sa binuangi. Dako kay kong respeto ni Lalin, ma'am. Tungod kay mahal kay nako siya. Ug mahal sa ko niya. Basta kay palayo na sa amo pamilya. Ug ayaw na pagbalik din sa amo. Kay wa kanay Lalin nga makita din sa among lugar. Oh, ma'am! Ma'am, maluoy mo! Asa man yung dapita gipalayo si Lalin? Sultihi ko, ma'am! Babe! Babe! Unsay pangitaan mo sila Len sa Cebu? Kadako ni anang Cebu. Wa ka magasorti sa inahang Lalin kung asa siya sa dapita sa Cebu. Di saan asa, ma? Makita lang ako sa Lalin. Oy, ay paghinanggaw, oy. Kung nga nung sa kadaghang babae nga pwede nimong panguyaban, nga parehas nimong edad, to ang ka manggitaw sa babae nga minor de edad. Si Lalin ang akong gimahal, ma. May nanuwag na ako. Huwag man ko makaila. Nahala, tumaga, armay ba kag kinsa na? Hello? Babe! Babe! Babe, ikaw ni? Ganun mo kong gibiyaan. Asa man karon? Anaon ka? Di ako karon sa Cebu, babe. Kita ako ni Papa dire. Para ko nung nga dili na ta magkita. Gani, babe. Giguhaan ko nila ang cellphone. Maayo na lang gani kay nakabemorize ko sa imong number mo. Gitawagan ti kadayon. Muan ako karon dayon sa Cebu. Magtaban ta. Ha? Maigo na kong kwarta na natigom para magtipon ta. Anaon ka? Ayaw, babe. Mabuta sa peligro imong kinabuhi dire. Ayaw ka pala ka. Ako'y mangita o paagi nga makagawas ko diri sa mong bahay. O makaana ako sa inyo o magtaban ta. Okay, babe. Ikaw ang matuman. Magpaabot ko nimo, ha? Magpaabot ko nimo, Lalin. Tuod man,
Dugay na akong pinaabot sa sunod nga tawag ni Lalin. Ako sang gisuwayan og tawag ang iyang numero nga gigamit sa pagtawag nako. Apan dili na nako makontak. Naglibog na ko karon sa angay na akong buhaton. Ang ako mga pangutana mao kini mosunod. Unang pangutana. Matawag ba diay nga bawal ang among relasyon ni Lalin tungod sa gap sa among edad o minor de edad pa siya? 15 anyos pa lang siya samtang ako 24 na. Ikaduhang pangutana. Naglibog ko kung nanong gibuwag sa iyang mga ginikanan sila linako nga unta. Atong una pa lang, misugot man ang iyang papa sa among relasyon. May lain kang hinungdan? Ikatulong pangutana. Ning baguhay lang, nahibaw-an ako ang ilang address sa Cebu. Gusto ba ang akong desisyon nga apaso nako sila lin sa Cebu o ako na lang siyang tabanon? Ikaapat o katapusan. May nadunggan ko nga kasuhan ko sa pamilya ni Lalin tungod kay minor de edad pa siya. Mapresyo bagid ko ana nga nagkahigugmaay man kami sila Lin. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Joe. Mayong adlaw mga sukintig paminaw, kini si Attorney Elaine Bathan. Kinisab si Dr. Rene Obra ang kaabag sa inyong suliran. Karong adlaw, mag-uban ta kuyog ta tungod kay ako usa ka abogada. Ug ako usa ka medical doctor. Kami sa ko ang partner ang muhatag ninyo og tambag ug tubag sa inyong mga pangutana o problema na may punto medikal. Punto legal, emotional, behavioral ug problema sa mga ginadiling drugas. Muna ina mo pagdugay, ipadala inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com. Or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran official writer's page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Hello mga sukintig paminaw, kumusta man mo din ha? Unsa may lingaw kaha nato karong adlaw, may tagway nag-alboroto karong mga panahon na. Way gisapot, relax lang, steady lang. Ilabi na yung kato may plano sa pagdanggan. Ay, di, pwede. Karon may pinaka-friendly yun ninyo nga panahon. O tanan, mga tao sa inyong sityo, barangay, inyo ginang parinti, sure ko. Panaganay parinti. Correct, no? Yes, this is true to John Lyndon Canililano sa Dagum City, mayong pagpaminaw. Kinsa letter sender na to karong adlaw. Ang atong letter sender partner si Joe, Jo. 24 years old, taga Manalungon, Negros Oriental. Og love ni iyang About love life concern. ng iyang Kay- problema ganina nga kay- tinabati, no? Yes, kay 24 years old si Jo, na trabaho, pero ang iyang uyab, hala, 15 anyos. Aha. Pas, no, si Lalin. Unya, permero, nagtago pagod ko na sa silang relasyon, kay ang bata pa man niya, stricto ang papa. Pero, nakabato na gid ko na siya kaisog para mga atubang sa amahan ni Lalin. Og nidawat ra pud ang iyang amahan primero sa ilahang relasyon, pwede siya makabisita matag Domingo, pero sa usa ka adlaw sa iyang pagpamisita, wa na si Lalin kay gidala na sa iyang amahan sa Cebu kay para malagyo sila. Nakatawag pa si Lalin kausa nga nagsabot silang magtaban pero wa na gyud sundi. Gustong muapa si Jo ni Lalin sa Cebu, agoy good true love gani para pero wa man siya kibaw sa address ni Lalin sa Cebu. Kadako ra ba sa mong sugbo in town, pero iyang unang pangutana. Matawag ba daing bawal ang ilang relasyon ni Lalin tungod sa gap sa ilahang edad ug menor de edad pa man sad siya 15 years old. Samtang siya 24. Awa man gipiling edad ang gugma. Basta kay sakto na kay edad. Basta sakto na kasi that, dili man sa dingon mo man gina, wa may gipili nga edad ang gugma. It's just that nga kung 15 years old pa ka, minor pa ka, you are most likely nga naapagyud ka sa control Sa sa mga imuhang parents. ginikanan o sa imuhang parents, and ikaw pod nga ginikanan normal sa gyud nang ang imong unang reaksyon is nga mo protektar ka sa imuhang anak kay mahadlok ka. No, nga di niya katiwas og eskwela, mabuntis niya. So, initial tendency gud anang ginikanan labaw na guwap ay 18 mag-uyab-uyab na. Naapa maguna sa atong culture nga kung di pa ka 18, di pa ka pwede mag-uyab-uyab kay bata pa ka. No, naapa mga ginikanan ng inana. So, Yes. mo siguro ng inana ang ilahang reaksyon. Wala to na lang siguro nga ma-18 ni sila Lane, no? 3 years naman lang. Kani sa may ikaduhang Ikaw ang pangutana. pagkutahan niya, partner. Naglibog ko kung nganong gibuwag sa iyang mga ginikanan sila Lane ako, nga unta
adtong una pa lang, nisugot naman ang iyang papa sa among relasyon. May lain kahang hinungdan. Kasi nahadlok sila nga tanaw niya serious ra kaayo sila. Oo. Nga basi naka-affect na sa pagskwela nila Lynn. Ako mura gina akong makitaan nga rason. Or ambot ug uso ba na sila ang probinsya kanang buya-buya basi naa sila nasabot ng kumpare didto nga moy ilahang Sa Negros, ipaminyo. partner. Oh, I don't know. But that's very listen. Murag, layo ra kayo na. Murag yun ako pinanakitaan nga murang logical nga reason. No nga murang nahadlok sila nga basin serious na kayo relationship. Yeah, kay basin si Bako lang mubuntis ni si Lalin, teenager, unya sa ako lang naobserbahan sa mga early marriages, no, will end up in a separation. Correct. Kay mayo lagi permero pa, daghan nagbuhion ng mga bata nya way ikapalit og Mag-away bugas. na, wa na. Way ikapalit og bugas unsaon na lang. So mo na nga na concerned na po ang parents ni Lalaine, mao nga gilayo lang sa siya nimo, Correct. no? Okay, ikatulong pangutana. na partner. Bago lang, nahibaw-an na nako ang ilang address sa Cebu. Gusto ba ang akong desisyon nga apason ko si Lalin sa Cebu o ako nala siyang tabanon? Akong pangutana ni mo, Jo, ba, kung magtaban Sabay ka, trabaho ni mo, Jo. kanang mabuhi na ninimong Oo. si Lalin, Mao. unya kanang kung maghuna-huna ka ba hamay ka maayo og imuhang tinuod jud kang nahigugma ni Lalin imuhang huna-hunaon og unsay makaayo niya Paeskwela sama ka, Jo, sa nga paeskwela. makatiwas siya og eskwela Oh. kay parang ikaw po din ha samtang nagskwela siya ikaw maningkamot kang manindot imong trabaho ma-promote ka Yes. sa imuhang trabaho aron ini graduate ni Lalin nindot na kaayo kag trabaho wa lagi ikasulti ang ginikanan ni Lalin nimo. O pwede na gid mong mag forever after. Yes. Para nako karon murang di gyud sakto. Okay ra siguro nga makikita kaniya. Pero ayaw in town siya tabana kay maluoy pugas iyang Yeah, kaugmaon. premature. Pero tabanon nimo, imula ni siyang No sa may ipakaon. tabanon lang tila. At most nga mga usa ka bulan human imo ning ibalik. Mao na. Kay kapakaon. Nakapait. So ikaw pa ito katapusan nga pangutana. May nadunggan ko nga kasuhan kuno ko sa pamilya ni Lalin tungod kay minor de edad pa siya. Mapriso bagyod ko ani nga nagkahigugmaay man mi ni Lalin. Well, naamagot ay giingon nga statutory rape labaw na kani kay minor siya. Pero I don't know, maso di mo gisulting kung nanabay nahitabo ninyo og wa ba. But for tungod lang nga nakigrelasyon kaniya, I don't think makihaan ka. Okay? Yes. Dili po na sakto pero siyempre, hulga-hulga na po nas mga ginikanan siguro tungod lagi kay mahadlok sila nga tingali di niya hinuon kahuman og eskwela. Okay? Alright. Mga sukintig paminaw hinaut unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw kini si attorney Elaine Bathan. Kinisab si Dr. Rene Obra. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon. Dinhiga pon sa tuang programa kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN. Daghang salamat. Ug mayong adlaw.